What's up mga parikoy? Mga parikoy, dugay-dugay na sa tangwa ka vlog no? Kay wala ko mahanunaan. Para tanan na siguro na vlog ng how there is Antique. Karon mga parikoy, nanatay bagong vlog. Ug mao na niya. Uso ang damang diri mga parikoy sa Antique. So ang atay vlog ron damang sa kay wala na tayo idea tungod ning quarantine. So namis ka man isa ron mga parikoy kay mangitag damang. Ako'y damang dira mga parikoy upat ka buok. Bali talong adlaw na akong gitry mag-vlog sa damang kaso usaray makita na mubura kang video ba. So kaya niya gitry na og makaabot ni kanang mga 20 siguro ka damang. Kuyogi ko mga parikoy para pakita ta mag dagko kay nga damang mga parikoy. Ano sa ning sa kadagko. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugumta ang katao maning kalibutan. So guys, gago. Abnog unsa nga damang. So nga pare ko inay atong kaba na ay nakita siya sa kadamang. Kung tanan kung dako ba. Belan tawe. Yang kita mga pare kayo. Muna yung nakita mga pare kayo. Balbahal ba? Dako kayo mga pare kayo. Uy. Sayang. Sayang wala na to na vlog. Ampel meron kuha na to mga pare kayo. Ito ganang anit nyo. Sayang wala na to na vlog mga pare kayo. Yung balay na dong. So nga pare koy, naabta nami sa oras, surusuroy wag pa nakitang nay nakita sa day ganihan nya. Dire sa sapa mga pare koy. Naghanag kuha nila mga pare koy. Wah, kanag ko tilapia mga pare koy. Oh? Tilapia ba? Ako, mamang pulis, umundamputin ha. Mamang pulis. Nga gwapohon niya. Maya akong kabar mga pare koy, dako mga gwapohon. Kaban sa Ako una to parikoy. Lawrence, tandaan nyo Lawrence. Ada mga parikoy, ado. Tara. Pantay, bitag wala ha? Dito balay na. Dito balay na. Dito balay na to. Ayun lawa oh, babaw oh. Oo. Ayun, dito balay na. Lantaw be? Oh. Ada mga ra. Ada manggid to. Oh. Uy, ada mga parikoy. Ito. No. Huwag diyan mga parikoy, mara magkaanak kon. Kon mo. Okay. Kita gini. Nanami nakita ang ikaduha mga parikoy. Sila rin nakakita ako wa. Aja. Lawa lang mo. Nanapod mga parikoy, lawa na pod. Klaro kay kakao. Kuy. Sigurado, kamil niya karon. Kakao mga parikoy. Wala makita. Kung inyo makita mga parikoy na kani. Uy, di ara. Kamel? Kamil. Saba? Sa kamel mga parikoy. Naibuwang. Sama ni nga ni kaka ah. Uy. Uy, pantari gina, ganay sungay. Naay buwang. Oh, tanawa. Oh, naay sungay. Oh, tanawa, naay sungay, pantari. Oh, manay. Kita na kong kaka naay sungay. Ay, pagkaka, nakakita ko. Pero, kuya, wagan. Isa na yung mga bihay, taas ang kamo. Ano ha? Ito, damang na. Damang balbahal. Damang? Uy, balbahal Ayun. damang ba? Damang. Yung mga parikoy. lawa na. Di maklaro ito. Ang ko ano eh. Oh. Ano ba? Ayun. Paalam busong na. Pahal man. Damang mga parikoy. Di mo pukas. Dara. Nagtago. Ako. Be. Kita be. Damang sa Antique mga parikoy. Dako kay mga parikoy. Katulong damang mga parikoy. Kadunyo ratanan ba? Ay jarens. Uy, damang nagid. Damang na pod. Kaupat. Kaupat ang mga parikoy. Damang ako ano. Ito. Kamil.
Camel. Kamel ko. Camel, basta Lawrence. Ha? Sako, kamel. Saan camel oh? Camel mo mga perkoy. Harta diri mga perkoy kay naa dyan idaghan diri kay ay mga hagunoy. Mga pang-ilo sa kan ba mga libang sa kalabungan. Pinakidamang nakita mo perkoy. Demong. Demong mo perkoy. Ito, demong mo perkoy oh. Gamay man siguro ng mga perkoy. No, nasa ko, di maklaro. Wait lang. Maklaro mo perkoy, tantaan diri sa unahan. Bijan ko. Eh? May sulod rin. Ba, daghan nagdamang. Dito, dyan. Dagko kay damang mga perkoy. Lang. Sarado mo. Kupas na maya. Uy, lawa. Damang na po ni. So mga perkoy, naku nakita nga usang mga perkoy. Napa siya nakita diri nga araw mga perkoy. Nini di mo maklaro goro. Daran-damang diri mga perkoy. Oh, dito. Kita be? Oh. Oh, dagko pero may iha ba? Kuha gamay ra bukad be ako. Akin be. Kuha mga perkoy oh. Gamaya pa sa kuha. Iha pero may dagko. Lawrence ba? Iya. Oh, ito ako eh. Pula-pula. Focus be. Bo. Naman sa akin, balbahan. Priyas lang eh. Balak Balbahan buso. Ano ko din naagi diri mga perkoy nga. Sugas baha. Aram na agi babaw nga perkoy. Isura pagsaka nga ito mga perkoy. Greg basak dito oh. Yung mga perkoy, pahuway sa amin mga perkoy kay maligaw namin diha sa ba. Diha, maligaw namin diha mga perkoy kay tambas kayo net ba, maligaw mi. Pero pahuway sa amin mga perkoy, basta niyang mabuha mi. Saan yan sa akin? Labas sa akin ba? Masarap dito. Maura? Hindi. Mana kung kuha mga perkoy, gamay man. Yung focus. Damang. Gamay man mga perkoy. Nakoy gigama nga ito nga load nga mga perkoy. Pataka na ito nga load nga perkoy. Sagol-sagol lang kanang vitamin sa manok, cobra, Nescafe, sabaton, Neurobion. Ako kapalit ko mga perkoy ang dextrose powder. Bata mo na ilang giingon nga dextrose powder sagol sa cobra. Wala ko kapalit man, way baligya. To, naklipod, duro dextrose to, sa may balay nanay. Nakita ko to, buol ba ko to ko. Buol be? Ba, kanin ko no mga perkoy, kontra ni mga perkoy nga galing dakog tiyan. Kani. Kana ko no mga perkoy. Laban na ning ako ang gamay. Gamay kayo ay. Oh. Pildir ako gamay ra. Mga perkoy oh. Tiger. Adra tiger mga perkoy oh. Kani ba unsa ni marka espada. Marka espada may tawagan na sa mga perkoy ngani, marka espada. Nakabulasan pa na ako. Tapay dako mga perkoy oh. Kani oh, markalitik. Ramo na. Sige be? Kapas mo be? Video ko, kapas mo be? Tagiwan natin na. Pa sa.
Bro, ano mo lagyo ka? Wala. Uy. Oh, tama. Babala, mga parikoy. Game. Oh, Bawal mo. Ito biro pala. sino talo? Ako. Impay mo. Ha? Ay? Oh, lami ato, kumus ba? Di kantan pa ora ko malakop na imo. Ano? So mga parikoy, mga ligo sa mga parikoy, kay garayang igang mga parikoy. Mga atas oras na siguro pa may laptop. Ligo sa mga parikoy, kay para ako na. Daw mabot ka ba ni mo stick daw? Mabot. Ligo sa mga parikoy! Maugbok! So yun guys, masalamat to atong vlog no. Mga 10 minutes ra jud. Shout out mga parikoy. Una sa tanan sa wala pa ka subscribe sa channel ni Richard, subscribe no parikoy man yan channel parikoy. So shout out ni Mama Babe Centino sa Ampayon Purok Dos, Butuan City. Shout out sa Puza Kumanghod, Ubi TV, subscribe po mga parikoy man yan channel. O shout out ni Nong Ranger Desubos, tilingan ako sa iyang asawa. Kisa tagi? Jocelyn Lesbo, shout out mo tayo. Ni sa nagtao og wifi na mo dire. Nakasignal lang jud mi dire pero kay nanay wifi. Ang iyang pangalan si Richard Vista, taga Bisyan Lawaan. Shout out nimo Nong. Mag-shout out sa Facebook mo pero katong last upload ho nga about sa akong birthday. Shout out nila ni Jasper Ironas, ni Merape Shopolo, ni Chris Gias, Josephine Boyser, Ketnil Janet, Dinwin Loy, Kilame, Rihulio. O shoutout po ni Boss Macber, Da23. Subscribe mo niya mga prekoy. Sa atong mga amigo diha, si Edgar Dosal TV, Maligalig TV, Puro Nigi TV. Ni Antiki niya, gwapa gid. Oy, taga-antiki mga prekoy. O si Top 1. O ni Kwanday po mga prekoy, ni Kintoy TV. Subscribe mo mga prekoy. So yun, ay kalimti si Richard mga prekoy kay 100 subs na ata siya. Biglang ato lang ng dungagan kung makaulit a ball. So mga prekoy, God bless and peace out.